A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagkahom nga makalingkawas sa kalisod. Tirada ba di? Tuwara ni gawas ng White King from Timo. Gaunsa naman sa kadra, yes, gadrama-drama naman sa kadra. Bitaw lami kayong kabuntagon, mao lami i-share ni nga quote. Usahay dili nato matagaan og bili kung unsay naata karon tungod kay bisita sa pagkabot kung unsay manaa nato pohon. Mo nang i-appreciate ang mga ginagmay nga makapalipay nimo kay para asa pa man ang gikabot nimo ug imong kalipay pud ang gibaylo. Lo, okay ra kadra yets, kalit ra magkaghandumanan drang napita. Bitaw gikan demi nanimba na yets mao na ang hilan gamay. Moto ni Happy Demi ni among favorite spot after church no. Bali local donut shop din ni diri sa among dapit. Palitan ako nagtagsa isa ka donut dayon kape lipay ng mga bagtos ana. Tuslob din ang syakoy sa kape. Kadami! Daga nagasiplat-siplat na skuha ba? Tingala siguro anong ginatuslob ng donut sa kape. Lisod pod, lami, god. Niapit ay ko Kroger, kaya gusto mo kaon akong amo og salad. Mao na daw na iyang pamahaw. Okay ra pod, kay healthy ba? Wala na day ko itlog. Ay sayo, wala na day may itlog. Mo ni kuha ra pod ko. Action sa tagabalaka nang wala na ka itlog yet. Usaw na lang ang BB Boy pohon. Lahi po na kuha ba, makawindang ng pamaliton diri sa Jumerica Bayet, makapurdoy. Magawas lang na imong 100 yet, ugdaw na ang tissue paper. Pag-abot na mo sa balay, sigadigamon na lang po ko dayon kay para pamahaw kay mo abante mi taw-taw mamupog kalabasa kay kauras-kaurasan daw namo og drawing-drawingan. Ja, grabihag angle bayet murag si Enrique Hill. Enrique Hill bitaw, Enrique Hill nga nabughat. Mangayo kog tabang yet, murag gabi pa ko sige gunahuna unsay Bisaya ang drawing. Comment palihog ko kay giinsumya na ko nang sige gunahuna. Naabot na demi yets, mo na ilang gitawag nga Randleman Orchards. Ug gusto kag mga klase-klaseng kalabasa, sunflower, apple, peaches, durian, marang, langka, santol, star apple, tambis, makupa, lumboy, kamuting kahoy, nana dire. Way butanay, ako may gaboy sober. Namupo na po dami no. Kuyaw ni dire yets kay ikaw pay mamupo, bayaran pang kalabasa, napay entrance. Grabe kayo sila managa yets, tulis harap-harapan. Sa ato pa ni hangyo ra kag silingan ug di mo sugot kawaton. Sige ra mig balik-balik ring dapita no kay gusto na mo ma yearly family event namo ning pumpkin picking. Kay maayo man ang every year na kay look forward plus banding po na ninyo as pamilya. Yay! Sa pagpamudyot na mo yun, nakakita na may golden pumpkin, amo ra pon gipunit, dayon wala mi kabalo na day price, nakalibre ra pon mig isa ka slushy. Grabe nila posing yet, video di ay na picture. Naana po ning kanding, kabalo ba kading nga gimingaw na kog papaitan? Patilawata ding, maluoy ka. Pakapinan pag yun mga tinula dire oh. Tanglad ray paaway ni mo no. Perfect kayo ka. Kalami. Murag lahi magkagutomon yets kay makarnivoros magkag pinakalit. Lahi po ning aurahan ring dapita kay murag kag nasa from kahadlok simbako. Maumaog gining balaya ag nagikaon si grandma ba. Gitimbang na lang po dayon ang kalabasa yets kay para mabayran. Kuyaw po ni silang timbangan, wala ra nay daya dira. Pinastitik po ni sakyanan nila diring dapita oh. Ug wala ko maabot og Jumerica yets, wa ko kabalo nga nalay kalabasa nga gaburot-burot. Wa pay labot ng mga kalabasas daw hindi, mo nang mutuyo kog daw hindi kay para asa man ang gagmay nga utan, siyempre sa mga gagmay na nilalang. Di gyud gamay lang yung gagutok. Okay pa ako diri, murag istorya naman ako akong self ani bayet. Mo din na ilang shop no, dira nimo makita ang mga kasi-klaseng jams, spices, donuts, kung sa pa na makita nimo dira sa planet Earth na dira tanan. Overnight sa oy na kay na imong mga gipangyaw-yaw. Mo nang gatanaw-tanaw na lang po dayon may silang produkto no. Tan-aw ra may yets kay way budget. Ni order din may donuts nila ani no, lami gyud yets way binuang dayon lami pa gyud siya ipare sa apple cider slushy. Mao na ni akong giingon yets, hitsura pa lang lami na kayo awag ko ng apple cider slushy nila oh. Ayaw ba ninyo himuan ng apple cider nga nakabutilya sa tuwa ha, then butangan rag ice then condensed. We have a golden pumpkin and we got this for free. for free. Lami kay relax rin dapita yets. Duyan na lay kulang. Kung ako'y papilion kung asa ko mo puyo no, idag makalingkawas nako sa bukid, di ko mo puyo yets. Kana bitaw magtanaw-tanaw na lang kasi mong kahiyupan ug tanon sabay kape. Grabiha pagka perfect na lang yun. Mo to pag-abot mo sa balay, galuto lang po ko dahil ko panihapon. Sikwa og sardinas na karon. Ingani ra ni nga sudan yets pero makabali ni kaldero. Mao na ngayo yung palinlangan ng sikwa with sardinas yets. Kay traidor kay na si mong diet. Siyempre para makumpleto atong sikwa parisan dayon nato nagsinugbang isda. Ang pumpano pag yun nga outro pong tirador o bahaw. Mo na sige ra tag mingaw na ni Pilipinas, agi ra pud ani atong kalaki. Kana bitaw mangumpra sa merkado nya, labas kay mga nilalang sa dagat. Kana makasugba tula kilaw kag tuna ba? Paksit bilbil man yun ba? Giandaman na lang pud dayon akong balon akong amo para nagsignal og go matik. Abante dayon. Sugod karon makadungog na mo sige sa akong mahiwagang kanding. Ako na rin ginahinaya ni gawas ng mga kalabasa kay magsugo na daw sila pintal. Malingaw ra bagi ko magtanawan ni nila sige oy. Hinahinay lang yung magpanagko ha. Okay, numdum na lamang taan ng carving oy. Sa una kapayas matong ginahiwa namo bala sa luthang. Lahi po nakuha ba na gisulti akong bagtos. Babae rin na si Bluey. After all those years, abi gyud na akong lalaki si Bluey. Wala ra gud gi-share na ako kay basin wala pud mo kabalo ba. Mao na ni resulta sa ilang mga kalaki. Lingaw na kay sila ana, nalingaw gali ang amahan sila pa kaha.
So mao to pagkagabi, yes, ginagkutan na lang po din ako ang mga scary kalabasa para malaman kung gaano kaganda ang mga ginagawa namin ba. Clean hat. Oh, Christmas tree. No, it's not. Why duda ba yet? Na ayo'y giliwatan. Share and follow na mo yet para madali na tagkalingkawas.